Because mubalik rabag alas 2 direrong hapon kay na ay seminar. So maybe mga sayo kayo rata mahuman karon kay para makauli, kakaon, makapahulay pa, unya makabalik pa dire kay na ay seminar karon. Kani nga seminar para sa labi nas mga couple, mga dayon, mga single pod. O niya, gi-invite man po ni atong mga young people o na youth nga gustong mo join, maka-join ra pod sa seminar karong hapon. O niya, ingon to nga na ay snacks. Nya kay ang gihatag nga snacks balig 1K raman, so murag cheese pandesal giniron. Naman to iga-post nga sige ra kuno tag bantayan ang flood control, wa na takabantayan gi sulod na ta aning cheese pandesal. Gisulong na ta sa cheese pandesal. Sige. Matutas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, Lucas kapitulo 9. Lucas kapitulo 10. Lucas kapitulo 10 bersikulo 38 hangtod sa 41. Ebanghelyo sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 38 hangtod sa 41, manindog ta. Verse 38, samtang nagpadayon pagpanaw sa Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay. Diin may usa ka babae nga nanganlag Marta, nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babae nga ginganlag Maria, nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sulti siya nga mutabang kanako. 41, apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang, nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo og walay makakuha niini gikan kaniya. Magampo ta, amahan namo nga langit nun. Ang mga pulong karon nga among madungog gikan kanimo. Og ang among kinabuhi amahan nga wala minasayod hangtod kanus alang kutob gikan usab kanimo. Pangayoon namo karon ang imong gahom nga diin maoy maghatag namo sa kusog, kalig-on o kadasig sa pag-apply sa langit nung kaalam nga among makatunan karon. Tabangi kami nga ang imong balang espiritu maoy modumala kanamo og dili kami ang modumala sa among kaugalingon. Ang mga pulong among madungog dili Ginoo magpabiling na dungog ra namo. Bat makita ni sa among pagkinabuhi ingon nga ang mga pulong nga among nadunggan maoy tinuod nga pamatasan sa usa ka sumusunod diha nimo Ginoo. Makigsulti ka sa labing ubos sa kada usa namo. Makigsulti ka Ginoo daw suod nga higala. Sa mga may problema, nabugatan, broken Ginoo, nagampo ko nga ang imong mga pulong maghatag kapahulayan, tinuod nga kalinaw ug tinuod nga kalipay. Mao ni ang among giampo, pangayoon ug pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsoon. Naglibog ko kung saan ni siya pag binisaya, pero ato raning paningkamutan. Ang una nag-ingon, the main thing is to keep the main thing. Ha?
Say, the main thing, the main thing, the main thing. Ingon siya, the main thing is to keep the main thing, the main thing. Sa Bisaya, mga igsoon, ingon siya nga, like, ang pinaka, ang ayang buhaton, mao nga buhaton, ang pinaka, ang ayang buhaton. Ha, kuntinto, mo ana? O, arikos usa, kaya rong mas dali. The major, the majors. Unsa naman po ni? Major, the majors. Major, the majors. Nga, kung ato ning tan-awon sa tong kaugalingong pinulungan, hatagig kabug-aton ang tinuod nga naay kabug-aton. Hatagig value, bili, ang tinuod nga mga bililhon. Ug ang maong bililhon, mao nga hatagan og bili, ang mga bililhon. Nalibog og samot. Now listen to this. Parang mas masabtan na tog ayo. Kamong mga ulitawo nga niya karon dinhi, or kamong mga minyo nga niya karon dinhi, sa wala pa ni abot nimo ng imong asawa, do na kay ka-date og dili mo ubos sa 5 ka tuig nga imong gigastuan og ayo. Pag abot sa panahon dili di ay gyud siya ang para nimo. Nasabtan nato na? Kay imong gihimo nga major, ang dili major para sa imo. Nasabtan na to? Dili di ay para nimo. Unsay lain nga mga example, mga igsoon? Sa ato ang pagka-Kristohanon, mas mapalabi nato ang mga trabaho, pag-eskwela. Ang kana siya importante na. Mga buluhaton sa panimalay, mga buluhaton sa palibot. Pero, ang pinakabililhon kaayo nga mao ang pagpangalagad sa Dios, pagtuon sa iyang mga pulong, ang walay putol nga mga pag-ampo, ang atong pagpakiglakaw sa Dios o pag-amping nga dili ta mabulingan, maunay atong napasagdan. O kini, muresulta gayod og kaguliyang sa kinabuhi. And that is why ningon diya, the main thing is to keep the main thing, the main thing. Ngang atong pinakamaayong mabuhat, mao nga buhaton gyud nato ang mga maayo gayud nga buhat. Ang usa kadakong bililhon kaayo nga atong buhat mga igsoon, mao nga tagaan natog bili ang tinuod nga mga bililhon. Major the majors. Kaysa makadagan ang mga Kristohanon, bisan pagani ang mga major nga butang, ang mga tinuod nga bililhon nga butang, nabutang na sa utok, na sa ulo. Nasayod na ka, natudluan na ka, nakaibalon na ka. Pero mapildi ka sa imong emosyon. Mao na nga ang pagka-Kristohanon dili ni siya ingog pa brighter or pa maalamon na kakayo or unsa dia dagkog ulo. Same kami. Nag-eskwela of theology na nagmasteral na ning uban. Napoy uban nga diretso ra gyud sila nga nagapangalagad sa Dios. Di ba ni padagkuay ulo? Kay ang pinakagikinahanglan sa mga Kristohanon, kung unsa tong tinuod nga bililhon, maunay imong tagaagbili. Kung unsa tong major, maunay major. Kung unsa tong main thing, pinakagikinahanglan, pinakabililhon, amo nay pinakagikinahanglan, o mo nay pinakabililhon para nimo.
But kasagaran manggod nga nahitabo karon sa atong mga kinabuhi, ang mga ubos og bili maoy atong ibutang sa ibabaw. Ingon nga pinakabililhon sa atong kinabuhi. Ug ang bililhon kaayo maunay naa sa ubos ug gani wala na nato hatagig bili. Nakuha nato ni. Now, nganong kinahanglan man nato ni nga masabtan karon ining kabuntagon kay dunay gitawag og ugma, dunay moabot sa atong kinabuhi. Ug ang mahitabo anang ugma nga atong gitawag og ugma magdepende sa atong buhaton desisyon karon. Sumala nga ang atong kaimtang ingon anita kay naa tay gihimo nga mga desisyon sa nanglabayng panahon. Nakuha na to? Gusto nako nga magpatabang ni Marta og ni Maria og ni Lord pagpasabot ani sa inyoha. Kadi ko ka kuan ani kong ako ni. Atong basahon ni mga igsuon. Dunay usa ka dapit nga ginganlag Betania. Kini nga dapit mga igsuon, paminaw. Pag ang atong Ginoo magministry siya, maglabang-labang man siya ani nga mga dapit, naa siya gitawag og hapitanan pahulayanan. Kung magbiyahe gani ka gikan dire padung ubay unya magmotor ka, inig-abot gyud nimo sa abot ka sa Hagna, tingali na coffee shop dito, mo pahuway una ka. Si Lord nahimo niya nga hapitanan, pahulayanan sa iyang mga ministry, sa iyang mga paglakaw, ang dapit sa Betania o ang panimalay sa tulo ka magsuon nga si Lazaro, si Marta o si Maria. Naandan niya because kining tulo ka magsuon, aghop kayo sila. Kanang word nga aghop, very welcoming. Kanang kun mo welcome sila, di ka mataha, di ka mailang, di ka komportable ka maglihok-lihok. Mura ba kag bisita ba nga ingnang tanan nga naa dire isipara nga imuha? Sige, patong ng imong sandal sa sofa. O kabra ng ref kung giuhaw ka. Ingana bitaw. Kining magsuuna, tulo ka magsuon, si Marta, si Maria o si Lazaro, welcome kayo nila si Jesus. Kaya kasagaran, pag gikan si Jesus dito sa ibabaw, bulabang siya sa pikas, muhapit siya dinhi. Kung gikan na po siya sa ubos, padong sa ibabaw, muhapit siya dinhi. Nasabta na to? Nakuha na to? Welcome kaayo. Og usa sa panghitabo, kining atong gibasa karon tanawa. Ningon siya diha, sa verse 38. Samtang nagpadayon pagpanaw sa Jesus og ang iyang mga tinun-an, niabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babae nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. Si Marta, nindot kay nang word nga abi-abi. Indutag ato ng makatunan, no? Kanang naay musulod diha ba? Tagbuon dahil itong laman, no? Uy, welcome! Sa mga nimo. Nahilingkuranan adto, paduol sa hangin kay igang rabaning atong. Di kay pagsuot, tanawon hinon. Nya first time kang ni dong sa church, ikaw pa nga anak asam kumuling ko dani, tindog na lang kaspultahan, nya maguna-unag, uwawa manidi na kumbalik sunod dire. So mo abi-abi gi welcome gid. Ayaw lingkod sa kay magkuan sa man mo sa may imo kape or soft drinks or abi-abi gyud. Unya ukab sa katong kaban nga gibutangag naptalina aron daghana tong mga habol nga sakos harina nga tinahi. Ay, gabi na ron, gabagyo pa dyan. Ani na lang tulog. Sayo sa buntag, magluto tag Syokolate. Unya, mo kunta kay, arong inigpanaw ni mo, na initan imong tiyan, paulay sa aron. Kaya dili na maayo, maplatan pa lang ka. Grabing pag-abi-abi. Ing ana ang pag-abi-abi.
Kaya na si Muntapa, di na ginakapanampit og kaon kay while kaon. Gay nga nag-cellphone. Ala, sige nga na. Nya nakabantay agamahan nga wa na gyud gatan-aw sa sudan ngayang gipunit. Wala. Na nya gipulihan tong sudan og kanang naang dishwashing, kanang sabon pang hugas. Pag ngana niya gakaon siya og sabon. Di na kay manampit og kaon, kay di na ka maong mo abi-abi. Nya kabalo mo ang culture sa mga Pilipino, grabe gyud mo abi-abi. Ingana ang atong culture. Manggawas na mga humot kayong punda, mga unlan nga tinipigan, mga habol nga tinipigan, yung mga kortina itabon sa mga bungbong, kay na ay bisita. Unya di gyud ta paimnon og coke, pag naay bisita malipay ta kay ang suburaan na kainom gyud ta. Mangutang pa na. So muna term nga abi-abi. Ingnan nang nas imong tapad, paminaw ayo kay di na ba ka kamaong abi-abi. Sulti So, that he entered into a certain village, and a certain woman named Martha received him into her house. Gi-welcome gyud siya. Then, susunod dito po. In verse 39, may igsuon siyang babae nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo og namati sa iyang gitudlo. Wow. So si Mary naglingkod siya. Unya naminaw sa gitudlo ni Kristo. Verse 40. Si Marta nangahoy, nag-ihaw, nagsugba, nagluto, muna na verse 40. Ingon ang verse 40. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa, miduol siya og miingon. Ginoo, dili ka ba di ay manumbaling nga gipasagdan malamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Tingna sa siya nga tabangan ko. Mura bag dili kitay mga unan ni ron. So ingon siya, imagine ko no, daghan kayong andamunon unya ikaw ra usa. Unya na kay igsuon nga kung duha unta mong magtrabaho, mugaan-gaan ang trabaho, pero kay naa siya dito galingkod sa sofa, gatan-aw TV, gakaog popcorn. Kung naiining ni tubig no. Nami kayong ayaw. But din hilahi ni nga senaryo tungod kay ang bisita si Jesus. Kasulay ba mo nakabisita mo balay sir mo lingkod walay nakig-istorya, walay nakig-entertain niya pag mga una ta man ka uli na. So serving dili lang na siya kay maghatag kag pagkaon, hugasan nimo ang tiil kay mo man ilang mga panahon kaniadtong naibisita hugasan ang tiil mo man gibuhat ni Marta hugasan niya ang tiil gipasod niya nagprepare na siya magluto siya gawas atong mga mantel kortina ayan. But si Mary naglingkod og naminaw. Don't you know nga dunay mga tawo sa bisan kita sa atong pagkinabuhi. May mga panahon nga gusto tang naay maminaw nato. Musuko na akong asawa kay wala na siya kasultihan. Kay busy ra ka kaayo, sige na lang ka. Gusto mo po na silang nasa kasulti-sulti. Nya sa una inigsulti niya, ay nagugtagad ana. Mahadlok na siyang musulti na ako kay ignoram na ako siya. Ay tagad. Gusto ba tipan na ng padlakan ng baba. Natural mo yun as mga babaeng ila yung ipagawas ang ilang emosyon, di ba? But dili natural sa mga lalaki nga mapailubong maminaw. Istorya na kadi ng mga asawaha ka. Pagtan-anin mo sa lalaki ito na nahubog na rin silingan, diha raman to, imo rin itong giyaw-yawan. Dali na kayong nawala. Need na sila time, imong paminawan. But balik ta din ni Jesus. Si Marta karon ni abi-abi naghugas sa tiil, sulod unya bisag wala gisulti tayong hugas tiil, mao man ay paagi nila basta nay bisita hugasan gyud ang tiil usa makasulod. So, and then nagprepare na siya karon
Ang problema, tingali tanaw niya sa oras, hapit na alas 12, wa pa nahuman. Daghan pa kayo. Unya niya pa'y sugnod nga gaaso ug ayo kay tulo ka lupresyor gasunod. Hala, gahiwa pa sa kamatis, gasugba pa rin ko unya. Tag na ibata diri kay masugo na tog paambak dito kay moadto dos kaidnag kuha ko sa kalitrong coke. Iyara tanan. Ma-imagine na lang nimo na. Iyara gyud tanan. Now, adto dayon sa Ginoo. Di na imagine na siya sa kusina ato ning ihulagway sa atong balay karon. Pero makasabot ag ayo kay lahi man ang balay sa una. Naman sila balay sa una nga gausar tanan ang katulugan, ang kusina, ang tanan na diha. But imagine sa atong panimalay karon nga tuwa kas kusina ikaw rosa gadagandagan ka dito na ni mahong sunog kuha na pag dito prito kapuya kayo na. So ano siya? Gisingot. Then gibira niya ang kortina, Lord. Gibira niya ang kortina. Lord. Wala na kay pakin ako, Lord. Tanaw na akong igsoon kaya ka radiha, kauban nimo. Sulti siya ba nga tabangan usa ko? And tanawa unsay tubag ni Lord. Ato tas tubag ni Lord be? Ingon ang verse 41, and Jesus answered and said unto her, Martha, Martha. Now, kabalo mo, pag sa Bible na gani, unsa tayo rules sa Bible, pag ang pangalan balikon, it means, bililhon kayo na, close kaayo na, hinigugma ni mo na siya. So, ayaw kag pakasayop ni Martha, because si Martha gilove ni og ayo ni Jesus. Kining mga magsuuna, gigugma ni sa Ginoo. Munang ningon siyang, wag siya ningon, hay nako, Martha. But he said, Martha, Martha. Unsa kay tuno ato no? Okay ba? He said, thou art careful and troubled about many things. Tanawa ra ko nang nasa imong tapad, tanawa ng dagway na sa nasa imong tapad. Daghan kay gikagulan. Daghan kay gikabalakan. Tanawa ra gud. Pila may edad ana? Di nakakatadaan. 40 pa edad, ga-80 na ang dagway. Ngano man na? Troubled, stress, depressed, kanang frustrated. Gatrabaho pero gabagulbol. Amo ni oy. Sige nagtrabaho, 10 years nang katrabaho, way umintong sweldo, wa katigom, panuhot ray na bangko. Panuhot ray na tigom. So, dagang mga tao nga ingon ana. So, gayaw-yaw siya. Pero giingnan siya ni Lord, Martha, come on. Daghan kay kagikagulan. By the way, ang tao, kini diha, atong makita atong Ginoo, tungod kay gihigugma niya ning mga magsuuna, sa diyang musulti siya aning mga magsuuna, either iyahang badlungon, either iyahang tudluan, nagsulti siya nga doon nagyoy paghigugma. So wala na siya ninyo, ay nako ni mo Martha. Pasag din na mga sunog na imong linang, lungag dito. Sit down. Hindi nga na, nga itong Ginoo. Ingon siya, Martha. Daghan gyud kay kagikagulan. Daghan kay kagikabalakan. Sige kag problema. Kay gihimo nimong major ang dili major. Apan ang major wala nimo gi-major. Ang dili main thing, imong gihimong main thing. And si Lord, wala siya makigsulti na karon ni Martha, kaya ang iyang gisultian, ikaw og ako. Wa na'y time, sama kang Maria, nga mulingkod, maminaw sa wali, maminaw sa pulong, mubasa sa Biblia, kay sige ra, eskwela, trabaho, kwarta, bayad. Di na papahulayon ang lawas.
And kitang mga ginikanan ang ato pong obligasyon sa gagmay pa ang ato mga anak. Ato gyud silang disiplinahon. Si Sir Joaquin nag-share siya og sa kanang thought ba. Unya karong kabuntagon ako siyang nakit-an, unya ako siyang gi screenshot, then ako pong gibutang ang caption. Niingon siya nga, ang ginikanan nga dili mo disiplina sa iyahang anak, sa pag-abot sa panahon, mangita siyag abogado para manalipod sa krimen nga himuon sa iyang anak. Kasi tawag ka ng ginikanana, sentidor. So, iyang gishare. Tinuod man sad ni ba? So, ayaw himuang nga, dili major na nga disiplina. Wala ko nakigsulti ane sa mga inyong mga anak kay mga nampay mga gagmayng kabataan. Lisod na kay na sila yung tulero ng kahoy nga dagko na. Pero kung gagmay, ang nana nimo lipak, usukan na nimo, dayong ihukot sa usok, tulid na siya. Pero kung dagko na, lisod na natuliro, nigtulid mo na, musukol na. So, major na siya. Obligasyon gid na nato. Muna ningon dito nga, Proverbs 13, verse 24. Kung wala mo gihigugma ang imong anak, dili mo siya latuson. Apan kung gihigugma mo siya, imo gayod siyang pantunon. So, major gyapon na siya ang ayan ng mga igsoon. Balik na ta diri. Ga problema gyud siya kayo. So gingnan siya nga nabala ka sa daghang mga butang. And tanawa. Ang sunod nga verse ingon siya sa verse 42. Na? One thing. Kitang tanan na ay one thing. Kana nga one thing, major siya, main thing, sad siya. Kanang giingon ni Lord, but one thing is needful. And Mary had chosen that good part, og mauni na pili ni Maria, which shall not be taken away from her. Ningon siya, naay main thing, naay major. Nga gikinahanglan, og mo ni napili sa imong igsuon nga si Maria. Og kini, walay bisan kinsang makaagaw ani niya. And kung imong tan-awon ang Kristohanon nga mga kasimbahanan, pila kaha diha ang Maria? Pila ka percentage? Kung mayon kag sa church, naa sila, 100 kabuok ang naa nagsimba diha. Unya, ang dunay pamatasan, nga pareha ni Mary, tulura kabuok. Kay ang 97 kabuok, tuwa na ni Marta. Now, ayaw kag ka-misinterpret nga grabiha po ni si Marta, oy, dili man ka maog mo unsay, mo, i-priority ang priority. Ayaw. Because ang pag-alagad, gift gyud na ni Marta. And samtang nag-prepare sa dito, tingali wa siya kabantay nga, gasugod, nagtudlo dito, or ang iya manghuna-huna, gikapoy ni si Lord, gikan ni og layong dapit, gigutom ni. And kabalo ka, kung wala na kay time nga mulingkod sa tiilang sa Ginoo, mubasa siyang pulong, muampo, dali ra kayo kang masungot. Tested and proven good na nako. Pag nay adlaw di ko kabasag Biblia na sa puton. Nya kada adlaw kang dili mo basag Bible, kada adlaw po kang saputon. Sige ra kang gisapot. Because gihimo nimo
nga ang main thing walay bili, ang major minaliit mo. Kaya sa mga estudyante, familiar kayo na kami, mga theologian, kabalumig unsay among mga major subjects namo. Hermeneutics, eschatology, soteriology, daghang logy. Muna yung mga major na mo. Pag mo ingon na ganig math, science, nga PE, mga minor na. So, muingon na dayon nga, tarungan na ha, kay major ra ba na? Muingon nga ni kag major, pag 81 imong grado, hagbong gihapon ka. Kay major man. So, dapat 82 pataas gyud ang grado. Na ako mga estudyante, yan ako sila, pag inganan nimo, pag compute nimo sa grado, kuyog na lamang mo sunod. Na usahay, tagano na ako sila Grace, ako silang ingnon, pila may gusto ninyong grado? Gamay ra, pastor, 96 ra. Basta di mo pasar, ako dyan na silang ingnon, pila may yung gustong grado? Gamay ra, pastor. Igor ako makapasar, 96 ra good. Baga kayo. So, ingon siya, dagang yung kay kang gikabalakan. Nga naaman untay mas bililhon. O kani nga bililhon, napili sa imong manghod. O walay makaagaw ni ini, gikan kaniya. Mga Kristohanon dinis Lourdes, pagpahinumdom lang. Kumusta ka ta sa atong pagkakristohanon? Nahibo pa ba natong dagko? Gipakadak-an ang tinuod nga dagko para sa atong kinabuhi? Gifokusan pa ba nato ang angayan nga hatagan sa focus? Gitagaan ba nato bili ang tinuod nga bililhon? Kamong mga amahan nga naa diri kaniadto, sa naninguha patas ato mga partner, I love you, kadosina, kada adlaw na. Kasako pa gani. Pag nangaminyo na, tuwa nas barkada makaplagan, ang sweldo tuwa sa barkada gastuhon. Tanawan ni mga tao, sige pakiglali sa relihiyon, kami mo'y sakto, kami mo'y sakto. Kung kamo mo'y sakto, dapat maimti ang sabungan. Wanay suod ang sabungan kung insakto pa mo. Isa man ang naa dito sulod. Sugal tanang bisyo, unlimited good na. That is why nakahibaw ta nga walay laing insakto, si Kristo lang. O ang atong konklusyon, si Kristo gayud ang main sa atong kinabuhi, ang major nga gikinahanglan nato. Ang main thing is ang teaching ni Lord, ang pagtudlo ni Lord sa ato. Hello? Mayroon na punta, di man ko kauyon aning tudlo sa among church. Pag abot sa laing church, laina, purni sila. Asam na ka mo ito? So, ikaw ra sa imong kaugalingon, ilha unsa ang tinuod nga bililhon ug manahimo ang tinuod gayod nga bililhon. Kung nag-eskwela ka, ang pinakabililhon gani mo, ang imong pag-eskwela, dili ko motuo nga kanang imong uyab-uyab, mo nay bililhon nimo, kay mo nay muguba nimo. Di na ka maanig prayer meeting sa Friday kay adto kas pasaka mag-prayer. Unsa man dito? Timing kayo ba? Sila gyud ni. Nya vertical nimo kay oy di kusog-kusog man. Why minor dito. Uy. Hain no dito. Daga. Singisi lang tani ba? Kung magka-problema, rabagyo ta, di ra ikaw, apil ang pamilya ni mo. Apil tatanan. Kaya karon, sugding, ang tinuod nga bililhon, may hatagig bili, ang tinuod nga, ang ayang pakadak-an ni mo, maogyod na, ang imong hatagag panahon sa kinabuhi, ang tinuod nga na ay value.
i-value man gyud na mga igsoon. Walay makakuha. Kaya nga ingon si Lord ni biya na ka sa una nimong gugma, di ba? Niyon sa tong Jeremiah, ingon sa Jeremiah, do kasala ang gibuhat sa akong katawhan. Mitalikod sila kanako nga maoy tuburan sa tubig nga naghatag og kinabuhi, og nagkubkob sila ilang kaugalingong tabay nga buak. Sumunay duha kasala. It means nagsimba sila sa Dios, ilang gibiyan ang pagsimba sa Dios, kay nisimba sila mga mini nga mga Diyos. So mo may ito'y gipasabot sa tabay nga buak. Gihimo nila nga ang major is sa likway. Ug ang walay bili, maoy hatagag dakong bili. Gibiyaan nila ang suba, dayon nagkubkob sa desierto og tabay. Mao na ang ilang problema mga igsoon, og mao ni kasagarang mga problema pod sa daghang mga Kristohanon. Ang pinaka-worry ra gyud nako mawala ning akong tingog, Lord. Mumpuli nagpastor si Divine. Si Harold. Nya Lord, mao ni ang ako tawag. Magsinyasanay na lamang taan ni ron. Kasi Lord, agay magbuotan na. Og iyang ihatag, og iyang kuhaon. Kabubuton sa Ginoo maoy matuman. So, sultian mo nako nga dunay tawo nga gigakos niya og ayo ang giisip niya nga grabe kayo kabililhon. But giablihan sa Dios ang iyang mata, giablihan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing, giablihan sa Ginoo ang iyang hunahuna, ug nakit-an niya nga ang iyang gihatagan og dagko kayong bili, walay kapuslanan, kay nakaplagan niya ang tinuod nga mapuslanon mga igsoon. Naa pa mo? Ingon ang Philippians chapter 4 verse 7. Philippians chapter 4 verse 7, 8, 9, and 10. Philippians chapter 4. Ay, sorry. Malipat yung ko kanunay. Chapter 3, mga igsoon. Sulat ni Apostol Pablo ngadto simbahan sa Philippi. Chapter 3, verses 7 to 10. 7 to 11. Ingon diha. Apan, kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon karon, giisip ko na kini. Giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Nasa Mary now galingkod sa tiilan sa Ginoo. So, pagkaon sa kalag ang napilian ni Mary samtang si Marta para sa panglawas to, kay galuto man siya. Verse 8, dugang paniana, giisip ko na nga ang tanan nga walay bili, tungod sa kahibalo may tungod ni Kristo Jesus, nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura na lamang aron maangkon ko si Kristo og mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga pinasikat sa pagtuman sa balaod kundili. Sa pagkamatarong nga dadawat ko pinaagis pagtuo diha kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios o gipasukat diha sa pagtuo. Verse 10, ang tinguha ko lamang maunga, maila ko si Kristo og masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw, makaambit sa iyang pag-antos ug mahisama kaniya diha sa iyang kamatayon uban sa paglaom nga banhawon usab unta ako. Kanang na ang verse 7 ug 8 ingon siya apan kadtong kaniadtong giisip na kong bililon wa nay bili. Nakaplagan niya ang tinuod nga major sa kinabuhi. Hello? Sa ato kita mga Kristohanon, tan-awon nato og ayo, hain na batang dapita sa atong pagpangalagad sa Dios. Kay bisan sila nga naa karon sa mga pagpakasala, kung imo nang
Pangutanon sila, nagtuo ba na sila og Dios? Nagtuo na sila og Dios. Din imong tan-aw nimong kaugalingon unsa may kalahian nga makita sa Dios diha nimo ngadto kanila. Or ang mga butang nga dili kayo mapuslanon mao gitagaan nato og grabing panahon, kabililhon, effort. Pareha lagi ni sa akong giingon kaganina nga grabe yung date. Naabot na lang yung niabot na sila 7 wonders of the world. Ga-date sila sa 7 kakatingalahan nga mga lugar sa tibuok kalibutan. Nag-date na sila sa Great Wall of China. Pero sa Mirror of the World, good. Tama na, 7 wonders na sa demo. Pero and for 10 years, nagsinukliay sila, mga tamis kayong pinulungan, nagsinaaray sila, I love you, I love you, I love you. Pagabot sa panahon, digid ka mo. So, gi-major ni mo, ang dili major, kay ang major di ay kanang maabot gid para sa imo. Naapa mo? Another thing, kana bitaw, grabe ni mong gasto gyud anang kursuha, la eskwela gyud ka anang kursuha. Uska bulan na lang ni shape og lahing kurso. Kay mao gyud ito pinakaganahan nimo. Hago pod no? Daghan gyud kay tang gitagaag bili. Pero ang tinuod nga bililhon atong gisalikway. Muni atong makatunan sa paglingkod ni Mary sa tiilan sa atong Ginoo. Nganong magsigi man taglihok, nganong gasigi man taghuna-huna, nganong di ba nato papahulayon ng atong kasing-kasing, gasigi ra mo tagkaguol, kabalaka, karatol. Nga pwede man ay mo lingkod sa tiilan sa Ginoo ug magampo. Nganong galibog man taon sa ibuhaton, sa ibuhaton, nga pwede man itang mulingkod ug maminaw sa pulong sa Dios aron masayo tag unsay pinakamaayong buhaton. Pero ang problema kay ang mga walay pulos atong himong mapuslanon. En karon, gamarchas mga kadalanan, pareho man silang kapadalag tawo. Gubot kayo, ay na lang mo kapilapil. Gubot kayo. Ngano man? Kadtong mga kurakot nga opisyal, mang libre man sad sila paniud to na apay GCash. Sige, pag-march mo dito, unya kining ngalana, maoy ino ninyo, resign. Sa pikas pod, magbutang po sila ilang mga tawo, nya munang nabahin na ay naa sa Lunita, na ay naa sa Bonifacio, na ay naa sa Isra Shrine. Dito sa naa sa Bonifacio, ang ilang gipasanginlan nga kurap, mauning tawhana. Ang dire kaning tawhana, maupoy naghimo sa rally, nga dire sa himuon sa idsa, nga ang pasanginlan, ang kurap, katupong tawhana. And wala ranin, nahitabo ra sa atong gobyerno. Nahitabo usab ni sa mga churches. Kung kita dire natin mga dili pa nagsinabtanay, mga lalis-lalis, ayaw mo ang major ng minor. Matingala na lang ka, what? Kauban man ni sila sa ministry, nganong maabot naman ni sila DYTR, maabot naman ni DYRD. Walay mga ligon nga mga ebidensya, kasuhunon pa, gipost na sa Facebook, gipabandilyo na sa mga radyo, nga wa pa may mga ebidensya. Parehong mga alagad sa Ginoo. You know what? Usa ka butang ma-realize na kung kinabuhi, kabalo mo. Bisag na feel pa nako na nga ako sakitan sad ko, nag-goal ko, mga yara kong suri. Once nga ang yuta, labayan kanunay basura, kanang yutaa, tambok kaayo. Kung kanang sigpanglabay basura, mga napog na. And listen to this.
Kini nga bukid na sa ibabaw, tambok kayo nga yuta, o kini nga yuta nga dia sa ubos, niwang kayo sa kada ulan, ang tambok nga yuta nga gikan sa bukid, mudahili, moabot dito sa yuta nga nasa ubos, ug ang yuta sa ubos mao na ni tambok, ug ang yuta sa bukid nahimong anapog, mao nang magpaubos lagi ang mga anak sa Ginoo. Nangandoy tag pagpapala, nag-ampo ta blessing, mag-ampo tag kalinaw, mangayo tag kadaugan, mangayo tag kaayuhan, pero unsaon man nga tua man ta sa taas, anapog na kayo ta, unsa maning anapog, usa siya kamatang sa yuta, nga dili gid siya tubuan, bisan lumot. Gamito ra siya pantambak. Now, gusto ni Lord nga ang tinuod nga na ay value maugyoy ato ang hatagan pod og value. Sa kinabuhi sa tawo, ang pinakagikinahanglan nato ang pagtulunan nga nagagikan mismo ni Kristo. Og mao na say atong focus. Magdili kayo ka makabantay sa mga sayop sa uban. Kon ang imong gihatagag bili mao gayod ang tinuod nga mga bililhon. And then kung maghisgot tag focus, gusto nako mong tagaan ani nga illustration. For example, na ako'y gigunitang magnifying glass. Sa man ang magnifying glass? Muna siya imong gagmay kang litra unya imong inganaon na glass. Mabasa nimo mudagko tong litra magnifying glass. Nasabda siya gibutang sa lente sa kanang nasa glass kanang di nang pa char-char nga glass katong kanate manay grado. Nay grado. So mabasa siya. Unya na ay uga kaayo nga dahon. Kung imong ipundo ang magnifying glass sa gahom sa adlaw, nga naka-focus ra gyud og walay lihok-lihok, focus ang iyang laser beam katong iyang tawagan na laser beam, ang iyahang siga nga nadawat sa magnifying glass nga iyahang itira ngadto sa dahon, makasunog sa dahon. Pero kung sige nimong ilihok-lihok ang magnifying glass, walay mahitabo. Ing ana usab ang atong kinabuhi, kung wa tay focus walay mahitabo. Therefore, himo ang major, ang tinuod nga major, because the main thing is the main thing. Another example, sulay bakag sakay og bus nga wa ka kabalog asa pa dong. And then moduol ang conductor may nga na plete, mayngon na dayon ka, pila, mayngon siya, asam ka manaog, bisag asara. Dili ka mosakay og bus, nga wa ka kabalog asa padulong. Hello? Kaya bisan ani nga church, nganong giing-ani mangyud, nganong hugtan man ginato nagpagtudlo, because naantay destination. Natay padulngan. Natay tumong, sulay sakay og airplane. Unya, pag sakay mo sa airplane, asa man ka? Padabaw, pili ra ana. Pili ra ka sa airplane la sakay. Pag tugpa, Manila, na iya man. Tingala kang paggikan dito, uy, asa di ka? Pag abot na dito, wa pa kay kanaog sa aeroplano, san tayo? Wa na usab naman ay. Hala. Davao. Di ni Davao, Manila ito din eh. Ang kabalo mo mga igsoon, kita usab, bisan ako. Guol na kay kos na itabo sa itong nasod. Manasay, mo comment na lang ko, o moingon yung kong maglain na lang ng Visayas sa Mindanao. Maglain na lang ning Visayas ug Mindanao sa Luzon. Nya kay ang uban, supak man pud ana kay di man gyud malikayan nga ikaw ganahan kaniya, siya ganahan pud are.
Nya bisag usaon nimo neutral, mag-uol mo gyud ka. Nabisag di ka tigbayad og tax, ikaw may kusog kang morale dito. Ay, ibalik ang kwarta, ibalik. So, ko'y bayad og tax. Madakpan gani dito sa tagbilaran kay wala ka helmet. Ambot giunsa ag resibo? Kuan siguro resibo ato. Ujid yun mo bayad. Nganong ni? Kaduhan na siguro nadakpan. Niadtor ako kay mag-jogging. Jogging. Pagtanaw na ko, mga igsuon. Ni para ang pulis. Ningon siyang, headlight ni mo. Kung mubawa, di gasiga. Pag una ko, di mo gina mo siga. Kaya man ko kabalong na ponder siya. Bayad og 200. Ganong bayad magag 200? Kaya naalagi kay sala, ni angkon ka, nga na kay sala. Na ba ta? Sakto gitong imong gibuhat, Joy. Sakto dyan na kayo. Kaya mga Kristohanon man ta. Now, atong tapuson wapay alas 11. O akong mga pag-ampo, nga karong hapon, ihurot rago nato ng 1,000 og pandesal. Ang gina si Divine, anong 1,000 ron po? Maraming hatag, pastor. Hurot nag-chase pandesal. So, gidasig mong tanan nga karong hapon mo join ta dire. Unya, kape. Dalag kape. Buta na palad ko sa kutsara. So, atong tapuson And, dapat masabtan na ito na yugayo kay nagkabugat, nagkalala, nagkagrabe na ang kalibutan. Pero ang atong paghatag o pagtagad sa mga buhat nga iya sa Dios, sa pagpaminaw, sa pagbasa, pagtuon sa mga pulong, wala nato hatagig kabililon. O dili pwede nga kitang mga Kristohanon magpabili na lang sa susamang pamatasan. Gikinahanglan gayod nato mga igsuon nga ang mga pulong atong madunggan ato gayod nga i-apply. Sayod ko nga gikapoy ka, busy ka, daghan kag buluhaton. Pero kung sa imong 24 ka oras nga panalangin sa kadlaw, wala gyud kami hatag og panahon sa pagbasa sa iyang pulong. Wala gyud kani hatag og panahon sa Ginoo. Sa pagampo, sultian tikaw, gihimo lang nimong major ang mga butang nga wala kayo'y bili. Ug ang mga bililhon kayo, maoy imong napadaplin. In this life, dili ang presidente, ang mga senador, ang congressman, ang mga mayor, ang governor, dili ang mga pastors, ang mga leaders, mga bishop, sa pa'y mga pangalan. Ang pinakadako kayo o bililhon kayong angayan nato, mga igsoon, nga ibutang yun sa una-una. Palaylain si Ginoong Hesukristo gayon. Magkinaunsa, magkainaunsa, siya ragyod ang mahabilin o magpabilin para sa imuha. Kanang nasi mong tapad, uyuga ina si Kristo para sa ako. Manindog tang tanan mga igsoon. Ato iduko ang atong mga ulo. Let's close our eyes. Magampo ta. Mahan namo nga langit nun. Salamat kayo sa imong mga pagbadlong o mga pagtudlo diri namo. Tabangi mi Lord nga ma-apply namo ang imong mga pagtudlo. Ang among paghilak, pagbasol sa mong nabuhat, dili mao ang paghinulsol. Kun dili namo i-apply unsay imong mga gitudlo. Nangandoy mig mga maayong butang sa kinabuhi. Apan among gipakawalay bili ang imo Ginoo nga gusto
ang imong kabubuton. Daghan na kaayo mig nakatunan, kaalam nining kalibutana. Nagkahilis, nagkagamay ang kaalam nga langit nun, tungod kay amo kang gipadaplin. Nagaampo ako, O Dios, nga kaming tanan. Hatagan himo kasing-kasing nga mahigugma sa imong mga pulong. Aron masayod kami. Unsa ang tinuod nga bililhon ug unsa ang mga basura. Nabughat kami, naratol, nabalaka, naguol pagayo, na-depress. Tungod ras mga butang nga sa umaabot, basura radi ay. Pasaylo ami. Dabangi kami nga mahibalik gayod ang among paghigugma kanimo ug sa imong mga pulong. Tabangi kaming masayod unsay purpose nimo sa among mga kinabuhi. Tabangi kami nga makahatag gayud kami focus diha kanimo. Sulti kami kanunay nga ang among destinasyon ikaw kay ikaw ang tinuod namong kaugmaon, Ginoo. Lipaya ang mga magulanon, O Diyos. Hupaya ang mga nabugatan. Hatagi sa kalinaw ang mga nagkaguliyang. Hatagi katinawa ng mga nahuna nga naglibog. Hatagi Ginoo kadaugan. Kadtong imong mga anak nga kanunay lamang naghambin nga daw biktima pilde sa kinabuhi. Lord, diha nimo na sila'y kadaugan. Salamat, Lord, nga imong himuon Ginoo tanang naabot aning mensahea. Makahigmata, makita ang tinuod nga bililhon, tinuod nga mapuslanon, ug mga major sa among mga kinabuhi diha sa among pagpangalagad kanimo. Lord Jesus, ikaw ang main thing sa among kinabuhi. Ikaw, O Diyos, ang major namong gikinahanglan. Ikaw, O Lord, ug ang pagkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Dalaygon ka Ginoo. Salamat langit nun nga mahal. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Mag-awit ta og